Si Konsehal Rudy Dayaday akong nakauban sa Sangguniang Panlungsod niyatong 2007 hangtod 2010. Ug akong nakita nga si Konsehal Dayaday maoy usa sa pinakaproduktibo, pinakakugihan ug pinakaligtong og tarom nga konsehal sa atong takbayan niyatong panahon. Mao nga angayan lang yun, no, nga ibalik nato si Rudy Dayaday sa atong konsehal. Liberal Party, numero 15 sa Manila. Konsehal.